masih ko ni mo uyab. Uyab. Ano to uyab? Lainan ninyo oy. Isa tong gilot ni Day. Atong nagligtas ato ba katong niagi ba atong pasalamatan. Pasalamatan? So sa nga pumaagi? Atong i-date sa isa ka adlaw. Makig-date? Dapat ang lalaki ang makig-date dili kita. Kabalo biya ka sa panahon karon no. Baliktad na. Sige, basta isa ka adlaw lang ha. Oo, isa ka adlaw lagi. Asa mo si Inchan ba? Di na ako nagpaabot diri ba? Ang babae dito nagpaabot na to. Huwag mo turunin mo eh. Uy, Chan! Play na ba? Gaya ni mo eh. Hindi nag-service ba? Wow! Huwag mo turunin mo eh. Wapo yung motor pero ang driver. Ano man ka? Kasi nga na boto ng bakba ni mo. Pag tanaman, sabot na ko, gwapo kayong motor, ang driver, gwapo pod. Aw, abi ko kung sa'yo mong kasabot. Hindi eh. Gwapo ni mo. Bigo ka. Kami okay. Kasi sa motor. Bago ba nang wasin? Kasi na kong motor. Mga kaliskisan magay mga panit. Ano ni mo boy? Sabi ko, mga to. Ingo, madi ko kakuha. Doon po, record to kay. Paabot ko sa imo ha. Ano na? Hamta. Pasi na. Isak di. Parang ganun mo tugtulog to kung mga tao di. Oy, tarong oy. Kasi talong oy. Ana oy, tarong oy. Idol mo sa paploy. Sabot oy, ana oy, tarong lu. Ang bastusa dyan mo. Diyan sa gitarong ni mo glulo di. Kasi lu, tarong lu. Wala nang auma no. Ay oo, tara sila na ta. Kung tanong ako kung okay na ba yung tinudlo. Tara. Isay! Yan! Musta? Ora Japon. Japon na ayo. Ikaw, Wiskinchen, asa man mo? Noon kami at doon sa igagaw ba? Unya, okay na oy, lu. Ito dyan? Lulo? Tusa naman. Luto, guro. Anak siya, okay na ba din yung itudlo? Okay raman. Kulatahan, gani me? Okay raman. Bangag akong bubot. No? Wad yun mo gitalok tudlo, di ba? Asa man mo karon? Nya, asa man si Arjan? Pagto may atong mga babae nga mong giligtas. Na si Arjan, wala mo gipakuyog. Duwa ram ka babae god. Sa isa di ba? Boy, sa mga amaw eh. Kasabayan ko ba kay... Oh, bago pa nga gupit ba? Sama niya umi, ako may lu sa inyo. Yo, gusto ko rin istorya. Ikaw yung naglulo sa kuha. Basig, sinchan. Sweeto pug ka. Sos, ay no, paglalis oy, ingon siya. Pasabaya daw siya kasi daw nagtudlo. So, pasabayan mo ninyo, dili. Ina, ko pa ninyo. Uli sa mga ito. Tara. Nila mo bata, oy. Gila mo, kabulos ako. Jay, nako'y plano. Naman, Basta, nako'y plano. Tara. aman na. Pasi na. Ito sila oh. Padulong na. Kaniya mo? Ganina gyud na ngayon kay mo. Tali na basi bagabinan pa ta. Asa man ta? Pasi na. Nako'y ingon si Mua. Sama na. Amo ko nagbanha. Nako'y ipagamit ba? Mao ni ang magic kindi. Pamanagyap ni sa akong luludokyo. Usam na magamit mo. Simple ra kayo. Kailangan kanon na to ni duha. Kaya kung sa'yo may istorya po na ko. Ayamin na lang mo, anak ko mas ni. Ayaw, gamito ng isa duha. Kaya wata ipakuyog. Mga hangol kitong mga mawa to ba? O sige, mas. Ramos na ramos. Sige na mos. Asa mo, sa mga tanghana. Basta ako'y bahala lagi. Tara. Awang duha o. Iyahay kayo. Nagko pagigisi. Lambing pa kayo. Boss, yata yan ang inni. Wala mo git-TV. Basing ikaw git-TV. Anak ko, yata ang inni. Aw, ihatag na akong kindi. Sige, pabot ako diri. Insan ako. Ano ni? Ano ko, alam mo tayo eh. Unsa? Hadlok akong atay? Di ba sanina, mahadlok kayo. Aw, ako sanina hadlok. Ay natural kay pwede makita na unang mabagatag skin di oto bunan ra nako. O di ba? Di makitaan. Basta di ngani mo buhaton na. Pag pentro nimo nga nakaon na nilang kindi, kan adin ni kindi ha. Sige, lakaw nako. Pabot ako dre. Ayaw mo kadlok, baligyan ako kindi. Sa kindi nay. Boy na kindi oh. Asig bawo mo ba. Ay nay, papalita ko na nay bit. Sige, papalita ko kay. Sinuod jud baho. Sige, ihatag na lang ako sa inyo. Salamat nay.
Wala na nila na. Ano, may ako kami. Jin, ikaw na nimo? Nauna na umaw. Inya ko na. Wala, anak, oh, wapa ka. Wala. Aning nga mo. Saan na sila, day? Lagi na sila. Kami yan, kasi kunin mo yan. Ano yan? Ano yan? Lainan ninyo, oy. Love you, love you. Oh, kami ayo? Oh, wala ka inon sila. Ano yung kurita? Ang tinapinapakan na ito ba? Galing ka na punta sa malang ininigap ba? Dito ba na? Rawita?